Rinaldo took up Masters of Ministry and is currently working on his Doctorate of Ministry at Adventist International Institute of Advanced Studies. Rinaldo married Evelyn Aguilar, and together they were blessed with 2 lovely children. Our speaker led a district and church in Davao Mission for 10 years, became the Ministerial Secretary for 5 years, and Executive Secretary for 3 years. Our speaker is coming from the bustling economic activities and the 3rd most important urban center in the Philippines, Davao City. President of Davao Mission, Pastor Rinaldo Lofranco Meren. Sa makausapa, mayong gabi kanatong tanan mga kaigsuunan o mga kahigalaan. Akong gikalipay nga kamo nagpakita sa inyuha nga kaikag sa pagtuon sa balaan nga kasulatan. Ingon nga kini maoy hustong pamaagi sa pag-andam sa ato nga mga kinabuhi sa langit ng puloy-anan. Ang suhito nga atong tunan daw lisod kini sabton kung wala tay background apan atong gipaningkamutan nga ato kining mapadayag diha sa tinaw o sa sayon nga mga pamaagi. Ang balaod nga gipapas ni Ginoong Hesukristo. Kagabi ato ang tunan o kita nasayod nga adunay 3 ka mga balaod nga gi-mention sa balaan nga kasulatan. O sa niini mao ang civil laws, ang ikaduha mao kining mga ceremonial laws or balaod nila diha sa sanktuaryo, o ang ikatulo nga atong gisgutan mao ang balaod moral, the 10 Commandments. So niining ato nga pagtuon karon, ato ang sublion og lantaw kung asa gayod niining 3 ka mga balaod ang nawala og asa ang nagpadayon, unsay hinungdan nga gipapas kini ni Ginoong Hesukristo og unsay katuyuan nganong ni ay balaod usab nga nagpadayon bisan pa hangtod sa eternidad. So mao ni ang ato ang tun-an niini nga kagabhion. Sa pagkamatay ni Ginoong Hesukristo, tinuod nga dunay balaod, balaod na mention nato kagabi nga nahunong human si Ginoong Hesukristo gikalansang diha sa Kalbaryo sa cross. Ug ako nga gipadayag nga kini nga balaod mao kadtong balaod nga gibutang sa kilid sa arka sa tugon. Apan dunay balaod ni ana nga mao nga arka nga espesyal gayud nga gipahaluna ni anang talagsaon nga kahon tungod kay kana nga balaod moral ang Ginoo mismo mao ang nagsulat ni ana, og kadtong ubang balaod nga gisulat ni Moses didto gipahaluna sa kilid. O kini nga mga balaod mao kadto ang balaod sa atong gikasaysay kagabi nga naundang na. Klaro nga pamatud-an kana, gisulti kana sa Colosas 2:14. Ingon din ha, having wiped out the handwriting of requirements. Take note, double score, handwriting of requirements that was against us, which was contrary to us. And he has taken it out of the way, having nailed it to the cross. Unsa kini nga balaod? Handwriting of requirements. Mao kini ang mga seremonyalo. Busa kung giwala na ni Daisya, ginalansang na sa cross, ingon ang 16 ug 17 sa Colosas 2, so let no one judge you in food, or in drink, or regarding a festival or a new moon or Sabbaths, which are a shadow of things to come, but the substance is of Christ. So, wala na'y maghukom nato. Kay kato nga mga pamalaod nga gisunod sa una nga panahon, giwala na karon, busa wala na'y maghukom nato mahitungod sa ilimnon, mahitungod sa mga festival, mga tulumanon, tungod kay kini, mga
o kini anino lamang sa usa ka butang nga umalabot unya kini mao si Ginoong Hesukristo. Now, atong lantawon gyud sa binisaya nga pinulungan kay aron nga atong hisabtan. Ingon ang Kolosas 2:14, gipapas niya ang tanang mga utang, lakip ang mga kasabutan, bahin niini og giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglansang niini ngadto sa cross. Busa, ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ulimnon or mahitungod sa mga adlaw nga balaan o sa adlaw igpapahulay. Wala na'y magbuot nato ni ana. Kay akong mahinumduman sa una nga panahon samtang ana ako na sakop sa dako nga iglesia, na ay panahon sa Semana Santa, na ay mga gidili sa among ginikanan nga mga buluhaton, may mga gidili nga mga pagkaon, may mga gidili nga mga ilimnon. Mauto ang ako nga mahinumduman. Pero di ay wala na kini siya nga kasuguan mga kaigsuunan tungod kay ang katumanan nag-abot na og kana mao ang kamatayon ni Ginoong Hesukristo. Gani gipasantop kini og maayo sa Kolosas 2:14 ngadto sa 17 nga kini nga balaod seremonyal na lansang na diha sa cross. Ingon si Apostol Pablo sa Roma 10:4 ug 5, si Kristo mao ang katapusan niini nga mao nga sugo. Kini nga sugo mao kadtong mga sugo seremonyal mga kaigsonan. Ato pa nang palapdan kung unsa gyud ang balaod sulod ni anang seremonyalo diha sa unahan. Apan dunay allegation mga igsuon nga kinahanglan nato tandugon og ipasantop nato karon. Tungod kay madawat sa uban nga kini nga mga pamalaod tinuod wala na. Pero ang problema dunay usa ka butang dinha nga usahay nasayop ta sa pagsabot niini. Tungod kay sumala pa nila na wala naman daini nga mga sugo sa ato pa, pwede na sabta mo pili kay wa may magbuot sa atong imnon, wala na may magbuot sa ato ang kaunon o paghimog mga kapistahan, unya kay wala naman po'y magbuot nato mahitungod sa igpapahulay. Busa pastor, pwede na mi mamili og among kaugalingong adlaw igpapahulay. Mao na ang allegation o mao na common objection. So atong tun-an, kung unsa man daay ning gihisgutan nga igpapahulay dinhi sa mao nga balaod. Akong ipasantop nga ang napulo ka sugo dunay balaod mahitungod sa pagbantay sa adlaw igpapahulay. Apan ayaw usab ikalimti nga ang seremonyalo naasay mga balaod sa pagtipig og mga igpapahulay. Ang ato na lang himuon karon ang pagsuta kung unsa ang mga igpapahulay nga nasulod dinha sa seremonyalo o ritualos ug unsa ang igpapahulay nga nasulod nga tua siya sa moral law. Kay kining mga balaod puro ni siya dunay mga igpapahulay. Moral law na adihay gi-mention nga igpapahulay, ang ceremonial o ritual laws na asab dito'y mga adlaw nga igpapahulay. So atong ato kining sabton karon. What are those ritual Sabbath? Kay gi-mention din ha. Dawa atong usbon, let no man therefore judge you in meat or in drink or in respect of holiday or of the new moon or of the Sabbath days, which are the shadow of things to come, but the body is of Christ. So ni ay mga adlaw igpapahulay dinhi sa ceremonial law nga apil siya sa pagkawagtang sa gilansang si Ginoong Hesukristo diha sa cross. So ato ning tun-an unsa daay ni siya nga mga Sabbath days nga nawala. Oseas 2:11 nagkanayon, I will put an end to all her mirth, her feast, her new moons,
her Sabbaths, and all his appointed feast. Diba? Na ay igpapahulay din nga giundang na, I will put an end of her Sabbaths. Igsuon, inyo bang namatikdan nga kini nga klase nga igpapahulay nga naa sa ceremonial o ritual laws mga kaigsunan, wala ang kuna sa Ginoo. Gani nag-ingon siya, her Sabbath. Kay kanang balaura, mga balaod nila ni Moses sa unang mga panahon, naay mga Sabbath o igpapahulay nga naa dito sa balaod, pero wala ang kuna sa Ginoo nga iyaha. Diba? Ingon niya sa Oseas 2:11, I will put an end to all her mirth, her feast, her new moons, her Sabbaths, and all her appointed feast. Atong lang taon, unsa man di ay nga mga igpapahulay nga naa diha sa seremonyalo. Tanaw na to, ikaduhang Chronicles 36, versikulo 21. The land enjoyed its Sabbath rest. All the times of its desolation, it rested until the 70 years were completed in fulfillment of the word of the Lord spoken by Jeremiah. Busa, atong masabtan diri nga na ay igpapahulay nga gi-enjoy sa yuta. Ato pag yung lantawon ang ubang bersikulo, unsa man ni siya nga igpapahulay nga gitawag sa Ginoo her Sabbath. Wala niya ang kuna nga iya her Sabbath. Sa verse 2, speak to the Israelites and tell them, when you enter the land that I am giving you, let the land to keep a Sabbath of the Lord. Let the land. Sa ato pa, kini nga pahulay, nga giingon sa Oseas, her Sabbath, usa ni kapahulay para sa yuta. Nganong kinahanglan man papahulayon ang yuta? Tanawa ang ilang gihimo. Sa 2:4, Leviticus 25, 6 years thou shalt sow the field, and 6 years you shall prune thy vineyard, and gather in the fruit thereof. Unom ka tuig, pahimusli ang abot sa mao nga yuta. Mananom ka, mag-harvest ka, gikan niya na, sulod sa unom ka tuig. Pero unsa himuon nimo ni anang yuta ang imong giugmad sa ikapito nga tuig? Tanaw na to, but in the 7th year shall be a Sabbath of rest unto the land. Mauni siya klase sa mga pahulay nga naa sa seremonyal. Sa balasahon ni Moses, tinuod nga naigpapahulay din pero lahi siya nga pahulay nga naa sa moral law. Lahi ning pahulay nga naa sa seremonyal law. Pahulay para sa yuta. Unom ka tuig, imuhang tamnan, apan sa ikapitong tuig, imong papahulayon ang yuta. Aron nga mobalik ang iya nga katambok. Pero nagpadayon ba kini karon? Wala na mga kaigsuonan. Kay bisan pag ikapitong tuig, pwede gihapon ka makapananom, kay naa naman tayo mga abono sa pagkaron. Mga pamaagi sa agriculture, nga pwede nimo ugmaron ang yuta, bisan pag continuous o padayon nga imuhang giugmad na ay ipamutang sa yuta nga magamit ra alang sa imuhang nga mga tanom. Gitawag ni siya her Sabbath, pahulay para sa yuta. Ikaduha, akong ipasantop ninyo nga doon na pa'y lain nga igpapahulay nga naa sa seremonyal. O kini mga kaigsuonan, gitawag ni sa Ginoo your Sabbath. Imong hinumduman ganina, giingon niya her Sabbath. Karon mga kaigsuonan, it is your Sabbath. Basahon nimong Leviticus 23:32, it shall be unto you a Sabbath of rest. Unto you a Sabbath of rest, and ye shall afflict your souls in the 9th day of the month, at even from even unto even. So naa sila celebration. Unsa kini nga celebration o Sabat mga kaigsunan, lahi nga klase sa amnesia nga naa sa seremonyal. Kini nga pahulay o adlaw igpapahulay tibuok gyud semana gikan sa unang adlaw hangtod sa ikapito, puro ni siya adlaw nga igpapahulay. Pero gitawag ni sa Ginoo your Sabat. Wala ni niya ingna nga may Sabat. Iyahato nga mga celebration sa mga Israel sa ilahang nga kapanahunan
mauni ang ilaha nga gisunod. So lahi na usab kini nga igpapahulay apan nga gi-celebrate sa Israelites pero gitawag sa Ginoo nga your Sabbath. Mao kini nga klase sa mga igpapahulay nga gi-mention diha sa Colosas 2:16 ngadto sa 17, blotting out the handwriting of ordinances. Mga ordinansa ni sa una nga mga panahon nga giwala na mga kaigsuonan sa pag-abot ni Ginoong Hesukristo. So ingon din ha, let no man therefore judge you in meat or in drink or in respect of holiday or of the new moon or of the Sabbath days. So wala na mga kaigsuonan, giwala na ni siya katong mga adlawng igpapahulay nga naa sa sulod sa seremonyalo. Nawala na kadto siya mga kaigsuonan. Pero ni ay Sabbath o igpapahulay, adlaw igpapahulay, nga wala din ha sa seremonyalo. O kini anaa hinuon sa moral law, nga naagyod sa sulod sa arka. Kay katong mga igpapahulay nga sinulat ni Moses, tua gibutang sa kilid sa arka. Apan kining igpapahulay nga nalakip gyud diha sa sulod sa arka, gitawag sa Ginoo may Sabat. Tanawang Ezekiel 20 versikulo 12. Tataw kayo, tinaw kayo, dayag kayo. Moreover, I give them a Sabbath as a sign between me and them, that they might know that I am the Lord who sanctifies them. And I give them my Sabbath days of rest. Giangkon gyud sa Ginoo ning igpapahulay nga naa diha sa moral law. Wala niya ang kuna tong mga igpapahulay nga tuwa sa seremonyalo. Pero kining igpapahulay adlawng ikapito nga naa sa moralo, maura ning igpapahulaya nga giangkon sa Ginoo. Balikon ako, ingon siya, moreover, I give them my Sabbath. In verse 12, I give them my Sabbath days of rest as a sign between them and me. It was to remind them that I am the Lord who had set them apart to be holy. Unya ang Ezekiel 20:20, tinaw kayo nga nagkanayon, keep holy my Sabbaths as a sign between me and you, so that you may know that I am the Lord your God. Perting tinawa mga kaigsuunan, tinuod na ay sa Kolosas, tinuod nga dunay mga adlawng igpapahulay nga nawala. Pero mga kaigsuunan, kinahanglan atong masabtan nga ang mga igpapahulay nga giwala na apil diha sa pagkalansang sa cross, kadtong mga igpapahulay nga gisunod sa tulumanon sa mga Israelites sa unang panahon nga naa sa balaod seremonyal or mga ritual nga mga pabalaod. Apan ang adlawng igpapahulay sa Ginoo nga weekly Sabbath rest, ikapitong adlaw, nagpabilin kini mga kaigsuunan bisan hangtod karon. Kay atong natun-an nga bisan pa sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, maura man gihapon nga igpapahulay nga naa sa moralo ato ang adlaw nga igsisimba sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Tanawang Ezekiel 20 versikulo 12, also, I give them my Sabbaths to be a sign between me and them, that they might know that I am the Lord who sanctifies them. So, kining maong igpapahulay nga na sa moral law, mauni ti mailhan sa Diyos sa iyahang mga katawhan, a sign between me and them. Iyahan ni, importante ni nga klase nga igpapahulay nga atong mabatnan, tungod kay mauni ilhanan sa Ginoo sa iyaha nga mga katawhan. Duna ka ba, igsuon higala, ni ini nga ilhanan? Tungod kay kini importante kayo. Kay dinhi mailhan ka sa Dios nga iya. Tungod kay may timaan ka o kana mao ang adlaw nga igpapahulay. Kini nga igpapahulay nga naa sa moral law, mauni ang nagpabilin ug mauni ang giangkon sa Dios nga iyang adlaw nga igpapahulay. May Sabbath. Exodus 20 versikulo 10, the Sabbath of the Lord. Giingon na diha, igpapahulay alang sa Dios. So, ang sunod nga pangutana, what was the purpose of those ordinances contained in the law of Moses? Unsa man gyud poy
kining katuyuan adtong mga balaod nga naa sa ordinances, no? Handwriting of ordinances. Unsa may katuyuan ni adto nga balaod ato ning tun-an sa pagkakaron. Ato nga mahinumduman nga panahon ni Adan nakasala sila sa tanaman sa Eden. Pinaagi sa pagkaon, sa bunga sa kahoy, nga gidili sa Ginoo. Nakalapas sila. Nahimong sad-an sila. Nahimong makasasala sila. Human, gipatay ni Cain si Abel. Kining ilahang mga binuhatan, usa ka dagko nga mga kalapasan, nagkinahanglan kini og kapasaylohan. Pero unsay mga pamaagi nga gipasunod, tungod kay ang dugo ni Ginoong Kristo maoy sulbad ni ining tanan apan wala pa nag-abot. Bosa sa ilahang ritual nga mga balaod, duna sila'y mga paghalad og mga mananap. O kining mga nanap, kwaon ang dugo, paagason ang dugo, unya kini maoy gamito nila dito sa serbisyo sa sanktuaryo aron nga matabunan ang mga sala sa mga makasasala. Sumauni ang katuyuan sa unang panahon, ila ni nga gihimo aron nga matabunan ang sala. Ingon ang Leviticus 14, 11 ngadto sa 20, kini nga papaagi ang pagdala natog mananap, ipaagas ang dugo, dadon dito sa sulod sa sanktuaryo, ipisik-pisik dito, mauni ang pamaagi nga matabunan ang sala sa makasasala. Pero kini siya mga kaigsuunan, igo lang ni nga magtabon, sumala sa Leviticus 14, 11 ngadto sa 20, igo lang kini sa pagtabon mga kaigsuunan. Gani, ingon ang Hebrehanon 7:19, kini nga pamaagi wala nakahimog perpekto sa usa ka taong makasasala nga gitabunan ang iyang sala. Atong basahon, for the law made nothing perfect, and on the other hand, there is a bringing in of a better hope. Pero pinaagi ni ining ilang gihimo nga paghalag mananap, dunay paglaom nga gidala ni ini. O kana, ingon din ha, through which we draw near to God. Tungod kay dunay gipaabot. Gihimo nila kining paghalad og mananap, although dili kini papa sa sala, kung dili igo lang sa pagtabon og sala, apan dunay paglaom nga moabot nga ang sala gayod pagapapason. Dinhi nga side gitabunan lang ang sala, pero dinhi nga side nga mauna gyud ang paglaom, ma-erase na ang imuha nga mga kasaypanan. O kana, pinaagi sa pagpaula ni Ginoong Kristo diha sa Kalbaryo sa cross. So, nakita ni Juan ang fulfillment ni ini nga hulagway nga gikan sa paghalad og mga mananap, ang tinuod nga halad nag-abot pinaagis pagpalansang ni Jesucristo diha sa Kalbaryo sa cross. So when Christ died, type meet antitype. Kining karnero, na-meet na niya gyud ang matuod. Maunang karnero, gitawag na dito sa seremonyalo, sumala sa Colosas 2, nga shadow lang na siya. Shadow lang na siya. Anino, landong lamang ka na siya. Tungod kay ang matuod nga halad, mao ang kamatayon ni Ginoong Jesucristo. Mao na nga sa pagkamatay ni Ginoong Jesucristo, nag-ingon si Apostol Pablo, Christ is the end of the law. Si Kristo maoy pagkatapos ni atong balaod seremonya, tungod kay ang iyang lawas mao ang matuod nga halad alang sa pagpapas sa sala sa tanan nga mga katawhan. Ang goal ni ining paghalad og mananap aron sa pagtabon og sala na naabot na ang goal diha sa pagpalansang ni Ginoong Jesucristo kansang dugo mao ang tiunay nga naghugas sa sala sa kalibutan. So, balikan nato ang mahitungod sa mga igpapahulay. Sa ako nang gikaingon, dunay mga igpapahulay nga naa sa seremonyalo, tanan kadto silang tua dito, napapasto, wala na,
naundang na human sa Ginoong Kristo nagpalansang sa cross, apan ang igpapahulay nga naa sa moral law nagpadayon kini siya. Sumala sa Exodus 20 diha sa 11 mga kaigsuonan, no? For in 6 days the Lord made heaven and earth, the sea and all that in them is, and rested on the seventh day. Wherefore the Lord blessed the Sabbath day and hallowed it. So the weekly Sabbath was set up by God as a memorial of creation. Wala ni mawala kining mao nga sugo igpapahulay nga naa sa moralo tungod kay iyaning handumanan mahitungod sa simana sa iyaha nga paglalang. So, what was done to the ritual law at the cross? Unsa may na wala giabulis didto mga kaigsunan, kadtong tanan nga mga sugo sa mga ordinansa nga naa sa sulod ni adto nga sugo. So, in this text, Paul refers to ceremonial ordinances given for a time and then abolished at the cross. At least ato na nga nasabtan. Og ato nga masabtan nga katong balaod ritual or ceremonial, this law was temporary and served only until the fulfillment of His type on the cross. Naundang to nga mga ordinansa, mga paghalad-halad tungod kay nag-abot na ang matuod gayod nga halad. So its purpose was to teach Israel the gospel truth and to point to the coming Messiah. Katong halad nga mga mananap tudlo lang to sa matuod nga halad nga mao ang lawas ni Ginoong Hesukristo. So, with the actual coming of Christ, the typical rituals no longer had a purpose to exist. Okay? So, alang sa ato ang pagpadayon mga kaigsunan, God's great moral Ten Commandments law is as eternal as God Himself. Kining napulo kasugo nga gihatag sa Ginoo didto sa Sinai, nga siya mismo mga kaigsuonan ang nagsulat niini diha sa papan nga bato, kini nga balaod igsuon, this is eternal. Kay kinaiya kini sa Dios. This law was in existence at creation. Akong gipasantop kagabi kanatong tanan nga bisan wala pa kini nasulat diha sa papan nga bato, apan ga-exist na kini sa una pa nga panahon pa nilang Adan ug ni Eva, ga-exist na kini sumala sa mga bersikulo, mga teksto nga akong gihatag kagabi nga magpamatuod nga silang tanan ang mga tao sa unang panahon gikan kang Adan ug ni Eva nasayod mahitungod ni ining balaod nga gisulat sa papan nga bato sa kapanahonan ni Moses. It was ordained to life. Hangtod kini sa katapusan. Sumala sa Roma City Ges, na? Gani, ingon sa Mateo, mahanaw na lang ang langit ug ang yuta. Nungka sa kasuguan, kini nga kasuguan, nga bisag usa ka tuldok ni ini, walay pagapapason. So this law pointed out sin. Sa unang panahon silang Adan ug si Eva, nasayod nga sila nakasala. Unya, ang atong pagkasayod sa sala, pinaagi man sa sugo. Nagpasantop nga diha na, nasayod na sila sa kasuguan, bisan pa nga sa panahon nga wala pa kini masulat diha sa papan nga bato. So the ritual law of sacrifices had its origin with Adam, was practiced by the patriarchs and expanded by God at Mount Sinai into the sanctuary worship. So kining ritual law, ilan ang gibuhat sa unang nga mga panahon mga kaigsuonan, ila hagyud kining mainiton nga gisunod ug mauni ang ilahang hanay diha sa pagpangserbisyo sa sulod sa sanktuaryo. Tungod kay ang matuod nga halad wala pa nag-abot, so ni ay mga pamaagi unsaon nga ang ilang sala matabunan. So gihimo kining tanan mga igsuon sa hutong sa Israel aron nga ilahang nga masunod
ang mga pamaagi unsaon nga ang makasasala matabunan ang ilaha nga sala. Okay? So its purpose was to point to Christ and His great plan of salvation. Dinha makita nila ilang mahulagway unsa ang pamaagi sa pagluwas sa Dios sa nahulog nga kalibutan tungod sa pagpakasala. Ilang nasabtan nga pinaagi sa dugo ni Ginoong Kristo maluwas o mapasaylo ang kalibutan sa ilahang ang mga katawhan sa ilahang nga mga kasalanan. Apan ang pamaagi nga naa sa ceremonial or ritualo nga mao ang paghalad-halad og mga mananap, ilang gihimo aron lamang sa pagtabon sa ilahang mga sala, pero wala ni nakapapas sa ilahang sala. Sa Hebrehanon 10:4 ngadto sa 5. Ingon din ha, gisulti din ha nga ang dugo sa mananap dili gayod makahinlo sa sala. Atong basahon, for it is impossible for the blood of bulls and goats to take away the sins. Therefore, when He comes, sa dihang niabot si Ginoong Kristo, therefore, ingon siya, therefore, when He comes into the world, He says, sacrifice and offering you have not desired, but a body you have prepared for me. So, tinaw kayo mga kaigsunan, nga ang paghalad-halad sa mga mananap, pag-ula sa dugo sa mga mananap, wala gyud ni nakahinlo sa usa ka makasasala. Igo lamang kini sa pagtabon. Maong ingon siya, for it is impossible for the blood of bulls and goats to take away sins. Dili gyud to siya kuha sa sala. Igo lang nagtabon sa sala. Pero nindot kayo ang sunod nga statement. Therefore, when He comes, niabot si Ginoong Kristo into the world, ingon siya, sacrifice and offering you have not desired, but a body. Ang lawas ni Ginoong Kristo mao ang atong gikinahanglan aron sa pagpapas sa ato nga mga kasalanan, mga kaigsuonan. Okay? Now, ang Galacia 5, dos nga to sa 5, nganong gipaundang na ni siya sa pag-abot ni Ginoong Kristo, abi ninyo mga kaigsuonan, kung magpadayon kita sa pag-offer sa mga mananap, ingon din if we continue to keep that law, we lack faith in Christ. Ngano man mga kaigsuonan nga, nakulangan man ta kung nagpadayon taghalad og mananap, iwisik-wisik gihapon ang dugo, nganong nakulangan tag pagtuo. Mas, ang buot ipasabot, mas hingsalig ka sa dugo sa mananap kaysa dugo ni Ginoong Kristo. Gani ingon siya, you have fallen from grace. So maunang wala na siya. Wala na yung mga kaiglesiyahan maghalad-halad og mga mananap. Kay ang dugo sa mananap dili gayud maoy makahinlo kundi ang dugo ng Ginoong Kristo. Og kana nag-abot mga kaigsuonan pinaagi sa pagpakamatay ni Ginoong Kristo diha sa Kalbaryo sa krus. So kining mga balaod ceremonial, ritualos, wala na tungod kay si Kristo mao ang katumanan ni anak nga balaod. Apan tin-aw og tataw nga kadtong balaod nga nasulat sa papan nga bato, mao kini ang balaod nga nagpadayon. Og ni anak nga balaod naa din ha igsuon ang kamatuoran mahitungod sa matuod nga adlawng igpapahulay. Ang igpapahulay nga usa sa usa ka semana. Mao gyud na gikan pa sa creation mga kaigsuonan. Unang adlaw ikaduha, pag ikapito ni pahulay ang Dios. Adlaw kana nga igpapahulay sa Dios. Adlaw nga ikapito nga kung atong subayon mao kini ang adlaw nga Sabado. So mao kini ang timaan sa Ginoo ngadto sa iyaha nga mga katawhan. Busa mga kaigsuonan ingon din ha sa Hebrehanon, let us therefore make every effort to enter that rest, so that no one will perish. Makawala di ay, makahanaw na to, mawala ang atuang tsansa sa pagbaton sa kaluwasan, kung musipya ta sa pagdawat ni ining kamatuuran sa matuod nga adlawng igpapahulay. Busa igsuon pamalandungan ni ini nga kagabion.
ni abaka ni ini nga timaan. Mao baning igpapahulaya ang imuhang gipahulayan karon. Kini bang pahulay nga naa sa moral law ang imuhang nga gisunod, or sama sa gisulti sa uban diha sa Kolosas 2 nga namili na lang sila og adlaw nga igpapahulay? Paningkamuti, ingon ang Hebrehanon 9, 4, 9 nga to sa 11, let us therefore make every effort. Kaya abi ninyo, nga nung kinahanglan paningkamutan ni, nasunod na nato ang siyam kasugo. Wala magbaton sa dili simbag mga Diyos, wala nagyukbo nga to kanila, nagtipig ta nga dili nato kapasipalahan ang ngalan sa Diyos. Unya, atong gitahod, atong ginikanan, wa ta nagpatay, wa nangawat, wa napaw, wala nang hilabot sa mga butang sa uban. Ato nagyong natuman. Pero ni ana lang yung usa natong sipyat mga kaigsuonan sa pagtuman nato sa mga kasuguan. Kining kamatuuran mahitungod sa adlawng igpapahulay. Susiha pag-ayo kung ang igpapahulay nga imuhang gisunod karon, ang igpapahulay ba nga naa sa moralo o igpapahulay nga naa sa seremonyalo nga pwede na lang ka magpili-pili kay makabuot na ka, kay way magbuot nga laing tao nimo. Igsuon ato ning tinudon, no? Ato ni siya nga klarohon, kay dunay dalan nga daw sa mga mata sa tao, matarong, apan ang katapusan, kamatayon. Busa igsuon, tuni pag-ayo kini nga butang, ang igpapahulay nga ikapito sa kada semana, mao kini handumanan sa Dios sa iyang paglalang sa kalibutan. O kung ato kining gisunod hangtod karon, wala ta malimot nga siya ang ato nga maglalalang sa ato nga kinabuhi. Busa igsuon higala, ang Dios nanuktok sa imuha nga kasing-kasing. Gamay na lang gayod kaayog kulang, matuman nimo ang tibuok nga kasuguan. Apan kung dunay usad dinha nga dili nato matuman, ingon ang Santiago 2:10, kung gituman nimo ang kasuguan, apan naay usa nga gilapas, nahimong manilapason ka sa tanan. Busa gamay na lang yung kulang mga higala. Natuman na nato ang siyam. Atong gipaningkamutan nga ato gayud kana nga matuman. Apan dunay usa ka sugo sa napulo ka sugo nga naglikay-likay ta. Og kana mao ang kamatuoran sa matuod nga adlawng igpapahulay. Pamalando nga kini. Hinuktok kini. Pangayo sa giya sa Ginoo. Kay kung usa sa napulo, wala ni nato matuman, nahimong malinapason ka sa tanan. Busa kung mao ang imong handom, nga masunod nimo ang kinatibuk-an nga balaod sa Ginoo, moral nga nagpadayon hantod karon, hangyoon ko ikaw. Kay dili kini sayon dawaton nga desisyon nga mausab ang adlaw sa ato ang pagpamalandong o pagsimba sa Ginoo. Hangyoon ko ikaw, mubarog sa inyong nahimutangan og himuon nato ang pinasahi nga pagampo. Magampo ta. O Dios nga labing balaan makagagahom sa tanan, among gipasalamatan ikaw ni ini nga kagapion sa gipadayag nga kamatuoran gikan sa balaan nga kasulatan nga nagpasantop sa imuhang moral nga balaod nga nagpabilin hangtod karon, aron nga among matipigan kini sa kinatibuk-an labaw sa tanan sa kamatuoran sa pagsunod sa matuod nga adlawng igpapahulay nga mauusab ang pahulay diha sa imong kingharian. Panalangini ang mga nagalantaw karon og nagapaminaw, ang balang espiritu magagiya sa ilang panghuna-una nga mosangko sila diha sa pagpamalandong og ilang madawat ang kamatuoran nga ang adlawng ikapito mao ang adlawng Sabado, mao kini ang balaod naa sa moral nga imong ipasunod sa tibuok nga kalibutan o bisan pa sa bag-ong langit o bag-ong yuta. Niini nga kagabion, dunay mga kaigsuonan nga naa sa
mga panginahanglan. Si Henry Corices sa iyahang pagpakigbugno sa iya nga kinabuhi, daghan nga mga struggle, ikaw magapanalangin kaniya makabaton sa kusog. Si Marichelle Payaron nga mau-take sa LET exam, panalangin ni usab ang iya nga pagpaningkamot nga siya makahimos pagpasa niini. Si Evelyn Kalumpag sa iyang body condition, si nga unta, ikaw magahikap nga to kaniya nga mabalik siya sa normal nga kahimtang. Si Sam Angelo Bardago nga mo-take usab og bar examination, ikaw magatabang nga to kaniya nga ang iyang paninguha iya nga makabot. Si Bonin Saludo, ikaw magapanalangin naa siya usab sa talandugon nga kahimtang, naa siya sa balay nga tambalanan. Si Sinahon, ang Sinahon family nga nausab sa balatian, ikaw magapanalangin kaniya, magatabang kaniya. Among ginaampo usab sa pinasahe si Pastor Rogelio Lofranco nga nausab sa iyahang balatian karon, tanduga siya, hikapa siya, ipakita ang mga milagro nga unta mahibalik siya ngadto sa normal nga kahimtang. Si Brother Benjamin Aguilar nga nakamit usab og disgrasya, ikaw magapanalangin aron mahibalik siya sa normal nga kahimtang. Kining tanan among gisaligan nga madawat sa gahom ug himaya ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen.